Amahan og anak gipamusil sa ilang silingan, usa ang patay. Tulo ka sunog nahitabo sukad kagabi, usa sa Cebu City samtang duha sa Mandaue. Copycat suicide ang hitabong sunod-sunod nga paghikog sa mga estudyante sa Daan Bantayan National High School. Duha ka opisina sa munisipyo sa San Fernando gilungkap sa kawatan. Talisay City College walay authorization gikan sa CHED sa pag-offer sa upat ka mga degree programs. Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kanatibukang puwersa sa News 5 Cebu karong adlawng Huwebes, petsa 19 sa buwan sa Marso tuig 2015. Ako si Glenn Soco. Amo nang ihatod ang masayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Ang kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo ng distribute og mga hose og drum aron kasudlan og tubig sa mga mag-uuma sa Bukirang Barangay. Kini agi og pagpangandam sa nasinati nga mild El Nino nga nakaapekto sa mga pananom. Ang mga barangay nga gipangatagan mao ang Tuong, Pamutan, Sinsin, Tigbao, Sudlon 1 ug 2 nang hatag sab sila og mga binhi nga matanom sa mga mag-uuma. Wa ko'y makita. Duha ka sunog na hitabo sa dakbayan sa Mandaue karong adlaw. King Perez, Suginlimi. Naalarma ang kabomberuhan sa Sugbo tungod sa sunog-sud sa AD Gothong Manufacturing. Barangay Subang Dako, dakbayan sa Mandaue ganihang buntag. Nadawat sa Mandaue City Fire Department ang alarma alas 10:56 sa buntag ug nakontrolar kini pagka alas 11:30. Wa pa matino ang hinungdan sa sunog nga nagsugod sa dapit sa waste area sa AD Gothong Manufacturing. Ang ikaduhang sunog sa Mandaue nahitabo diri sa Holy Family Village 1, Barangay Banilad, kaganihang udto. Nasunog ang stockroom sa mga kahoy nga nahimutang sa luyo sa panimay ni Architect Leonardo Chua. Napuglan sa mga kabomberohan ang pagkatap sa kayo sa mga silingan nga balay. Tambag sa kabomberohan nga sundon ang mga pahimangno paglikay sa sunog sama na lang sa di pagpataka og labay sa upo sa sigarilyo. Mamoy usa sa mga gidudahang hinungdan kung ngano nahitabo ang sunog diri sa Barangay Banilad, dakbayan sa Mandaue. Dunay duha ka mga lalaking nagtaod og tile sa balay ni Chua. Apan gihimakak sa mga tile setters nga silang naglabay og upo sa sigarilyo. Mao bitang gideklara yung tani nga fire permission man kay mao mo kuning ang init yung kaya panahon. King Perez, News 5. Giulbo sa pasado alas 9 kagabi ang laing sunog sa may Good Shepherd Banawa, Barangay Guadalupe, dakbayan sa Sugbo. Apan dali ra kining napaong sa mga bumbero. Human madawat ang alarma sa sunog mga alas 9:40 kagabi. Sud sa 5 minutos na kontrolar ang sunog nga giisa sa first alarm. Matod pa ni Fire Investigator SFO1 Emiliano Danyo nga ang gibiyaang baga sa dirty kitchen sa bunkhouse nga gipanag-iya ni sa Marvel Construction mo'y usa sa nakitang sinugdanan sa kayo. Nadalasab sa tambalanan ang usa ka fire volunteer nga nailhang si Mako Guerrero human kini matunok og bildo atol sa pagresponde sa sunog. Dirty kitchen katong ang gamitan la firewood yun ba labiyaan nga mga baga-baga ba paghuman og luto wa mapaong. Ipanghatag na ugma ang financial assistance gikan sa Cebu City Government ngadto sa mga nasunugan sa Barangay Basak, Pardo. Gilauman sab nga moabot sa si Vice Presidente Jejomar Binay aron manghatag sab og hinabang sa mga biktima sa sunog. Ray Pasaporte, Suginimi. Dulang 300 ka pamilya nga nasunugan sa Barangay Basak, Pardo ang makadawat sa financial assistance gikan sa Cebu City Government. Gipahibaw sa labaw sa City Social Welfare Services nga si Dr. Esther Concha nga ugma sa hapon ipanghatag ang tag 10,000 pesos ngadto sa mga nanag-iya og panimay samtang 5,000 pesos ang sharer og renter. Kagahapon sa hapon misaka na ngadto sa 186 kabalay ang natala samtang 297 kapamilya og kapin usa ka libo ka individual ang apektado sa sunog. So hopefully we could start giving the disaster kit and take home atong rice and canned goods tonight.
and we will be giving the financial assistance tomorrow. Karong adlaw na lang unta kutob ang pagpaghatag nilag pagkaon apan ila kining gisibog ugma sa buntag. Bisan og makabalik ra pagtukod sa ilang panimay ang mga nasunugan. Apan suma pa ni Konsa, duna pa sila'y tigom nga himuon sa Department for the Welfare of the Urban Poor. Mao pa na mitinganan karon, makabalik sila, pero I think they have to arrange with the lot owner kay private man, then mag-meeting pa with the barangay and the WOP. Gipahibaw sab ni Konsehal Dave Tumulak nga moabot ugma dinhi sa Sugbo si Vice Presidente Jejomar Binay aron manghatag og hinabang ini kahapon ngadto sa mga biktima sa sunog. Ray Pasaporte, News 5. Gihandom kagahapon sa mga taga Barangay Lorega, San Miguel ang dakong sunog nga miulbo sa ilang lugar ni adtong miaging tuig. Usa ka kapilya ang gipatukod isip simbolo sa ilang pagbangon. King Perez, Suginlimi. Managlaing klase sa mga panimaya magkitang naglaray sa Giriblac madapit sa Barangay Lorega, San Miguel human sa labing dakong sunog sa miaging tuig nga misumad kagahapon. Adunay kinahanglan pang tiwason. Adunay mga nagamit gapon og light materials, adunay fully furnished, ug adunay anaa pa magpuyo sa mga barong-barong. Usa sa mga nakapabarog og balik silang balay si Lialin. Nakaroon na ni kay Sikay pinaagi sa pagpadagan og gamay nga kan-anan og pagpamaligya og cellphone load. Iyang gipatawag nga problema nila karon ang supply sa tubig. Wala pa may tubig diri, ang tubig na dito sa layo. Makuha pa ba? Si Nanay Cecilia nga tighimo og silig, wa pay kwartang ipatiwasi ang panimay. Gusto niyang mahimo ng duha ka andana iyang balay aron di na sila maghuot sa ilang pamilya. Mintras wa pa may kwarta ani lang sa. Sa anibersaryo sa sunog kagahapon, giturn over sa alay sa Diyos Cebu kining San Vicente Ferrer Chapel. Ang maong kapilya mo'y simbolo sa panaghiusa o pagtinabangay sa mga biktima sa sunog. Pero pagkakaroon dito sa Lorega na pwede po ang sunog, mula email resinto sa walay nga napitan, nagsago ang liderato na unsa maayo tabangan nato ang Lorega. Dakong hagit sa Cebu City Government ang pagkumbinser sa mga residenteng nasunugan nga musugot sa himong reblocking. Ang reblocking sa Lorega, San Miguel mo'y angay sundon sa ibang mga lugar nga nabiktima sa sunog, sama sa Barangay Basak Pardo ni adtong Martes. Muning ingon nga there is an opportunity in every calamity. Katong calamity nga nahitabo naghatag ko kay gayunan sa pagbarog sa bagong Lorega. Bagong Lorega, doon na tayo mga dalan nga kagian sa mga bumbero. Ang atong mga katawhan makabaton na sila o kanang gitawag na to decent shelter. Dunasay umaabot nga kogalingong fire truck ang barangay aron makaresponde dayon kung galing dunay muulbo nga sunog sa ilang lugar. Anyways, I'm confident na mga sunog, it will not that be severely nga inato last year, no? Kay makompare nimo last year karon dako kay kausaban gyud, no? King Perez, News 5. 5-man team gipada sa Department of Education Cebu Province aron imbestigaran ang nahitabong pagpakamatay sa mga tinun-an sa Daan Bantayan National High School. Human magol kay wa pirmahay sa maestra ang ilang clearance. Jinky Rosit, Suginlimi. Nagpada kagahapon ang DepEd Cebu Province Division og 5-man team nga mao'y moimbestiga sa tulo ka sunod-sunod nga kaso sa suicide sa mga tinun-an sa Daan Bantayan National High School. Ilang tuyo mo ang pagkuha og dugang detalye sa tinuod nga nahitabo nganong naghikog ang usa ka grade 7 ug duha ka grade 9 nga mga tinun-an. Lakip sa ilang susihon kung tinuod ba nga wa pirmahi sa gitumbok nga maestra ang clearance sa mga estudyante nga mo'y rason kung nganong naghikog sila. Yes, apil na siya mo nang gitawag na to sa peer nga pressure. Di lang kay pressure from teachers, basin po pressure from students, co-students nila, ilang mga peer, even from family. So sana sa gitan-aw jud sa atong 5-man team. Giklaro ni Monisit nga ang katuyuan sa clearance sa mga estudyante mao ang pagsiguro nga mauli nila ang tanang government properties sama sa mga libro. Apan ang mga school projects dili mahimong basihan na niini. Ang plano sa teacher kay tawagon niya ang estudyante the day after. So nahitabo man nga naghikog ang estudyante pagka night na. So the night of the 16th. So ang itang plano mag-istorya ang teacher sa 17.
Sa nagpadayon karon nga investigasyon gisaad ni Monisit nga hatagan niya og tumang silot ang mga kadagkuan sa maong tunghaan sa gayon nga mapamatud-ang dunay tulubagon sila sa insidente. Nasayran nga tungod sa hitabo, nagsalimuang na ang pipila ka mga tinunan mao nga mopahigayon sila og stress debriefing sa pakig-alayon sa Provincial Social Welfare Office sa Kapitolyo. Jinky Rosit, News 5. Usa ka copycat suicide ang kaso sa mga tinunan sa Daan Bantayan nga sunod-sunod nga naghikog karong semanaha. Tungod sab sa natalang daghang kaso sa hikog, gikonsiderar na ang Sugbo nga suicide hub of the Philippines. Andrea Patenya, Suginlimi. Gitun-an karon sa pangu sa Center for Behavioral Sciences sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang nahitabong sunod-sunod nga hikog sa mga tinunan sa Daan Bantayan National High School. Unang naghikog ang usa ka grade 7 student sud sa ilang bay. Ikaduhang kaso nga nahitabo niadtong Lunes din usa ka grade 9 student ang naghikog sud gihapon sa ilang panimay ug gisundan sa iyang ig-agaw nga usa sab ka grade 9 student. Giingong nagproblema ang duha kay wa mapirmahi ang ilang clearance sa ilang magtutudlo. Mato ni Dr. Renato Obra, ang kaso sa tulo ka tinunan matawag nga usa ka matang sa copycat suicide. Kung ang usa ka tao mag-commit og suicide, and then it should happen nga naa siya mga idol or mga very close friends, no, or relatives, one of the possible thing manitabo is that relative or fans niya will also do the same. Si Obra nga usa sab ka maestro, miingon nga kasabot siya kun nganong dunay mga magtutudlo nga muhagbong og mga tinunan kundi gyud makaabot sa requirements. Apan posibleng nakapasamot sa kaguol sa mga tinunan nga di makapasar, mao ang bullying o pagpanungog. Mao nga nanawagan kini sa mga tunghaan nga idili ang bullying kay mao kini ang nag-unang hinungdan sa suicide sa mga kabatan-unan. Nga usahay mo lagi na nga instead of calling the name of the person, lahi na itawag, huy buktot, huy kimpang, huy pakak, huy bungi. Dili na tawagon sa iyang ngalan, dili gina siya acceptable. Dako sabang responsibilidad sa mga ginikanan sa pag-monitor sa ilang mga anak ug di lang itugyan ngadto sa mga magtutudlo ang ilang academic learning. Kung bati gani ang performance sa anak, kinahanglang hatagan kini dugang assistance sama sa tutorial. Di sab sila angay i-pressure nga mahimong achievers sa ilang klase. Kamato lang is we know the capabilities sa atong mga bata, no? We don't force the child to become the valedictorian in their class kung pagtuon nato nga dili na taya. Kung mabantayan nga depressed ang anak, kinahanglang mugahin og oras sa pagpaminaw kanila nga wide judgments. Gipahibaw sab ni Obra nga sa ilang panagtigom sa mga psychiatric department sa nasod, gitumbok na karon ang Sugbo isip nag-unang suicide hub sa Pilipinas. Sa talaan sa Center for Behavioral Sciences dinhi palandaan sa VSMMC doon na 20 ngadto sa 30 ka mga suicide patients na pangdadun sud lang sa usa ka buwan. Matud pa makaalarma na gyud ang suicide rate dinhi sa Sugbo, mao nga gikinahanglan ang mga interventions sama sa suicide hotline na ilang ilusad karong Setyembre 10. Ang suicide hotline mao na unyay mahimong tawgan sa mga tawo nga depressed aron makasturya sa ilang psychologists alang sa professional help aron mapugnan ang ilang suicidal tendencies. Andrea Patenya, News 5. Nagpahinumdum ang Department of Education nga gidili ang pagkolekta og graduation fees gikan sa mga estudyante sa public schools. Duna sila kwarta nga gipadala alang sa pagpahigayon sa mga graduation. Jinky Rosit, Suginlimi. Ning panahon sa graduation sa mga pampublikong tunghaan, subling gipahinumduman ni Provincial Schools Division Superintendent Dr. Arden Monisit nga hugot nilang gidili ang pagkolekta og mga graduation fees sa mga ginikanan. Aron malikayan kini, tuyo nga nag-apod-apod ang Department of Education og tag 500 pesos matag tinunan sa probinsya gikan sa ilang maintenance and other operating expense aron may magamit sa ilang kalihukan. Actually, ang atong graduation should be solemn and simple, no? We would avoid ka ng mga excessive expenses, ka ng mga unnecessary expenses ato yung i-avoid. So wala tayo amutan sa graduation. Giauhag ni Monisit ang mga school heads sa paggamit lang sa school uniform panahon sa graduation ug kun mahimo sud lang sa tunghaan. Ang no collection policy nga gipatuman karon sa Department of Education di lang alang sa mga graduating students kundi lakip na sab sa mga undergraduates.
ilahan na siya, no? Dili na nato panginlabot ang mga estudyante. We will not also involve the teachers. So sila rin mag-amot, sila rin mag-andam sa reception kung doon na sila yung mga agreements. Jinky Rosit, News 5. Gitawag ang atensyon sa nagdumala sa Talisay City College sa taga-Commission on Higher Education tungod sa pag-offer o degree programs nga walay authorization. Andrea Patanya, Suginlimi. Then those subjects really did not reach. And ang ilang mga programa nga white shed authorization mao ang Bachelor of Science in Hospitality Management kun BSHM, Master in Public Education, Master of Arts in Education ug ang bag-uhay lang nga gi-offer nga Doctor of Education. Matod sa CHED, daghan sa mga requirements ang wa ma-comply alang sa mga programa sama sa pagsiguro nga 65% sa mga teachers mga master's degree holder. Bugtong courses nila nga dunay CHED authorization mao ang Bachelor of Elementary Education, Bachelor of Secondary Education, Bachelor of Science in Industrial Technology, samtang ang Diploma in Professional Education, di na kinahanglan og CHED authorization basta mapahibaw lang ang maong buhatan. Padadaan karon sa CHED ug suwat ang Talisay City College aron pag-explain kung nganong nag-operate sila og pipila ka mga programs nga way pagtugot gikan kanila. Hatagan sila higayon nga maka-comply apan kun mapakyas, pasiraduhan ang mga programs ug mamultahan ang eskwelahan. we will call their attention. So we will write a letter and then calling the attention of the administration. We found that they have some students who graduated on those programs that has no authority issued by CHED. And then more tubago na nila. They have to answer CHED and we will give them some period. Matod sa CHED, akong epekto sa mga graduates ang ilang unauthorized programs kay daghang mga employers ang di mo hire o di mo promote og mga empleyado kundi sila gikan sa usa ka institusyon nga aprobado sa CHED. Or ideally speaking, once that program offered by that school has no authority issued by CHED, so it means those subjects will not be credited. Okay, that's the problem. So therefore, if these students will transfer especially to the private school or even the public colleges and universities, because they are already level 2, level 3 accredited program, they are maintaining their quality. Matod sa College Dean o Caretaker sa TCC, Edgar Martinez, gilihok na nila karon ng authorization sa CHED sa ilang BSHM course. Gani baguhay lang ilang nahuman ilang mini hotel o buot kini nilang ipa-inspeksyon sa taga-CHED. Samtang ilang master's program, aduna na pagtugot sa ilang Board of Trustees o papirmahan pasab nila ang permit alang sa ilang doctorate program. Mipasalig si Martinez nga inighuman silang graduation, lihukon gyud nila ang compliance sa CHED requirements alang sa tulo ka programa sugod karong Abril. Tiwason sa namang graduation, hindi siya ginamo. Kanya igo-igo makafocus mi ko sa kabutan. So at least makukusa na namo karong Abril, no? Mato ni Martinez, bisan og de-authorized ilang BSHM program, nakatrabaho raman dayon ilang graduates. Di isab kuno angay mabalaka kung doon na sila'y kuwang amenities o services, sanglit doon naman sila'y consortium agreement, tali sa Cebu Technological University. Andrea Patenya, News 5. Wala na yung mga gwardya ang Talisay City Hall kay walay gi-budget alang sa sweldo ni ini. Jinky Rosit, Suginlimi. Wa nay bisan usa ka gwardya nga sakop sa Black Pearl Security Agency ang nahabilin karon sa Talisay City Hall kini human gitapos sa mayor ang ilang serbisyo niadtong Marso 16. 91 ka mga gwardya ang kalit nga nawad-an sa ilang trabaho. Matod ni Mayor Johnny V. De Los Reyes, wa na ikasweldo ang LGU kanila, human gilaslasan sa konseho ang budget nga iyang gipangayo. Si JVR miduso og budget nga 17.5 million pesos alang sa usa ka tuig nga suhulan, apan ang konseho miaprobar lang og 3.5 million nga igo ra sa duha ka buwan. Doon may gamay kaayong kwartang nabilin nga para maka-hire lang sa atong job order lang kay lahi man nagsweldo ng kanang security guard. So amo lang ipabantayan og job order ang ato ang City Hall o tungod kay wa nay gwardya ang City Hall, Slaughterhouse, Tabunok Market ug uban pang edipisyo nga iya sa LGU, nabala kasab si JVR nga panahon sa emerhensiya sama sa sunog, wa nay makareport niini. Nasuta nga tanang government-owned buildings, why insurance. Magampo gyud ta nga di gyud ni wa gyud masunog ani kay diretso na ag-abo di gyud na matukuran.
Kay why insurance? Jinky Rosit, News 5. Gituohang nalambigit sa illegal nga drogas ang pulis nga gipatay kagahapon human masuta nga nag-awol kini kagahap kaniadto aron makalikay sa drug test nga mohinungdan sa iyang pagkataktak sa serbisyo. King Perez, sugin dimi. Nakakuha na og kopya sa CCTV footage ang Cebu City Intelligence Branch atul sa pagpamusil sa kanipulis nga si Roy Tolentino sa may 3 de Abril kagahapon sa buntag. Diin responsable mao ang riding in tandem nga nagsulubog itom nga jacket ug helmet. Wag ipakita sa mga tigbalita ang maong footage kay padayon pa ang investigasyon sa hitabo. Kinahanglan pasab kining i-enhance aron maklaro ang identity sa mga mamumuno. Nasayran nga na-dismiss pagkapulis si Tolentino kay nag-absent without official leave sud sa 31 ka adlaw. Nasayran nga na-dismiss pagkapulis Tolentino kay nag-absent without official leave sud sa 31 ka adlaw samtang na-assign sa Cebu City Police Mobile Patrol Group. Subay sa pakighinabi sa ginikanan sa namatay, nag-awol ang ilang anak human mamatay ang asawa ni ini. Laing nadawat nga impormasyon sa CIB mao nga naglikay si Tolentino, dihang dunay gipahigayong drug test ang CCPO kaniadto. Well, we will be making follow-up, no? So, man gibuhat na to karon king. And then we've talked with the parents, no, sa former policeman Tolentino. And then nasi mga information sa gihatag kung sa pwede i-divulge king for the reason ng going pang investigation. No? Naki-coordinate na sabang CIB sa Mandawi City Police alang sa background sa biktima. Sa Mandawi na assign si Tolentino sa wa pa kinigibalhin sa Cebu City Police. Sa karon king dili pataka divulge any information to the extent sa iyang sa iyang background, but eventually that would be form part sa tuang sa investigation. King Perez, News 5. Amahan ug anak gipamusil sa ilang silingan sa Valladolid, Carcar. Ang suspect na dakpan dayon sa kapulisan. Ray Pasaporte, sugin nimi. Nadakpan ang negosyanteng itlog nga si Rodrigo Rafols Disikan 42 anyos atol sa follow-up operation ganihang kadlawon sud sa Pinoy ana niini sa Victoria Village sa Barangay Valladolid sa Dakbayan sa Carcar. Si Rafols mao'y suspek sa pagpamusil ni Emmanuel Lapinya 49 anyos ug sa anak niini nga si Ronelito 28 anyos. Si Emmanuel nakaangkon tulo ka samad sa dughan nga hinungdan sa pagkamatay niini. Naigo sa tiyan si Ronelito ug gidala sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Si P1 Giovanni Abilianida sakop sa SWAT sa Carcar Police Station nagkanayon. Alauna ganihang kadlawon nakadawat sila og tawag sa telepono sa nahitabong pagpamusil. Kandak mo investigasyon na ang suspect. Uli mo mo tong kandak mi kuan follow-up pursuit ganton mo balay. Wato mong so dito na so sa balay. Nakuha sa mga pulis ang usa ka kalibre 45 nga pistola nga duna pay tulo ka bala ug upat ka kabhang nga gi-turn over sa asawa sa suspect. Sa interview sa suspect mitug-an nga pulo sila hubog uban sa iyang mga silingan nga naglakip na sa amahan ug anak nga nitambong sa usa ka birthday party. Duna siya'y nakalalis nga usa sa ilang silingan nga ginganlang Joe Urok nga misamput kuno sa sinukmagay. Niuli siya sa ilahang balay ug nibalik dala na ang armas. Din diha gihapon ang biktima uban sa ilang silingan. Si Urok unta kuno ang iyang gipangita apan wa na kuno diha sa ilang giimnan. Nagtuwang suspek nga nilaban ang biktima ni Urok kay wa siya makauyon sa tinambagan niini. Uno na laban siya sa usa. Moto ko ninay kan ko siya pumunta noon. Matud ni Rafols, si Ronelito iyang bata-bata siyang negosyo sa itlog. Pagkain ko siya kamahan ba, namas ko na nga. Basig mulaban ba niya? Marinong na mulaban daw, yapin lang po ko. Ang asawa sa biktima nga si Maria Idilin niingon, ngaway sala iyang bana sanglit igora ni Uwang sa away tali sa suspek og ni Urok. Ang bana kaktaman, igora na siya ni Uwang. Sarang ko ay karon nilakaw man na siya si Rodrigo. Pagbalik iyan ang ipusil akong bana. Wa man saya akong anak. Iya ba jud ng tao iapil pag yung igo. Ray Pasaporte, News 5. Ibarugan sa Deputy Chief sa Talisay City Police na adunay igong basihan ang pagsangat nila og reklamo
batok kang Mayor Johnny V. De Los Reyes. Kinisab ang usa sa mga hinungdan kung nganong buot ipatangtang sa mayor ang upat ka mga police official sa Dakbayan. Nasayran nga buot papawaon ni Mayor JVR ang maong mga pulis human siya gipasakaan og sumbong arson tungod sa pagsunog sa usa ka impounded truck at tubangan sa police station niadtong Marso 8. Gawas kang Deputy Chief Rico Imperwa, lakipsab si Chief of Police Rachel Carmelo Dayon nga parelibuhan sa mayor. Laing reklamo sa mayor mao ang hinay nga pagpangronda sa Talisay Police batok sa droga sa Dakbayan. Apan matod ni Imperwa nga wala sila'y palpak ug duna sila'y kalampusan sa pagkigbatok sa drogas. Hinuon kung iparelibo siya kauban ang mga gireklamong pulis, dawaton kini niya. Samtang nangantisab si Mayor JVR sa pagpasaka og counter charges batok sa iyang hepe ug sa mga tao nga nakikonsabo sa pagdaot kaniya. Tanang gyud nga mga pamaagi nga makapadayon yung lawom. Once gidawat sa piskalya, na-di ba siya? Anak gyud. Okay, bisa ka nang magsulti-sulti diya sa radyo nga ura ba ka naman giyok man na nanunog ka? Manugwag siya na ako anong gikunan. Posibleng inside job ang nahintabong pagpanglungkab sa duha ka buhatan nga anaa mutang sa munisipyo sa lungsod sa San Fernando. Jinky Rosit, Sugin Limi. Temporaryong nahunong kaganiha ang trabaho sa Municipal Trial Court sa lungsod sa San Fernando, lakip na ang local civil registrar tungod sa gihimo nga pakisusi sa mga otoridad gumikan sa naitabo nga pagpanglungkab sa duha ka mga buhatan. Giingong usa ka wa mailhing kawatan ang miguba ug mikatkat sa kisame sa pansayan sa mga lalaki ug milusot sa mga buhatan sa MTC ug LCR. Duda sa kapulisan nga nag-overnight ang kawatan, sangit nakapadlock na ang main entrance, mga alas 5 pa lang kagahapon sa hapon. Lakip nga susihon sa mga otoridad ang anggulong inside job. Ni, so kagabi pa doon na nag-practice din so posible sad nga gikan sad siya sa gawas ang culprit niya ni sabay sa nag-practice. Nakuha sa kawatan ang personal nga kwarta sa mga kawani nga mikabat sa 1,300 pesos. Nasuta nga kininang ikaduhang higayon nga gilungkab ang munisipyo sa San Fernando. Buot sa igsoon sa mayor nga hingusgan pa ang police visibility samtang wa pay CCTV camera ang municipal building. Doon na tayo roving diri at least basta mag-start at 12 o'clock until 4 to 5. Jinky Rosit, News 5. Banggitan nga drug lord sa Dakbayan sa Sugbo, miundang na kuno sa pagnegosyo sa gidili nga drugas. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Barangay Kapitan sa Dulo Fatima nga si Elmer Abilia, mipahibalo nga gipatawag siya sa giilang drug lord sa ilang dapit nga si Jeffrey Diaz alias Jaguar. Matud sa kapitan, gipatawag siya sa mga tao sa drug lord niadtong miaging simana. Nakig-istorya niya si Jaguar og mipahibalo nga niundang na kuno siya sa pagnegosyo sa gidili nga drugas. Mo to nagpabaw sa nako nga ako ka nagpabaw juga ipatawag juga namo nga nako kay para magabaw juga sa sitwasyon nako nga ako muundang ni aning negosyo nga kadungog sa kabahin sa ning mga tawo nga iyang ingnan nga undang sa mo ning negosyo Gihulagway ni Abilia nga maayong tao si Diaz kay manggihatagon og nahimong dangpanan sa katawhan sa iyang barangay. Ang pagkatao din ni Jaggi yun, mabutang pinanggaas na siya diha, no? Kana bang nagananan siya na sa mga tao diha, baka na bang ultimo na yung pirahanan niya, kana bang mga bugas, mga kuan, murag mutabang sa siya, katunayan dyan atong naisunog din sa kuang barangay, mga 70 to kakapin kong lumalay, dalis may kabaha. Ngani nakadungog mga tao nga to panagaan niya tag-dismay para sa kuan ba. Si Jaguar dugay nang gipangita sa mga tinugyanan sa balaod ug giila nga usa sa labing dako nga drug lord sa Sugbo. Ray Pasaporte, News 5. Puya gilabay sa wa pa mailhing responsableng inahan sa sapa nga nahimong utlanan sa Dakbayan sa Sugbo ug Talisay. King Perez, Sugin Limi. Wanay kinabuhi dihang nakitaan kining puya nga gilabay sa sapa nga utlanan sa Dakbayan sa Talisay ug Sugbo. Wa pa may bawi kon babae o lalaki kini. Si Noy Nelson may nakakita niini dihang iyang gisusi ang mga manok igtatari alas 6:30 ganiha sa buntag. Wa siya mahimutang dihang nagpuwang tubig sa sapa.
Mao nga iyang gisusi ang nagkadugong giputo sa plastik. Kanang buwan na ko, doon na may bakara o kuwan, para gapas. Yan diha pati lingin nga gamay na kuwan, yes, siguro. Tungos ka, dugo niya, dito magdugo tayo sa sapa. Nagduda kini nga anak kini sa tulong ato sa 4 ka buwan. Gituwang naanod lang sa sulog human gilabay ang maong puya ug bago lang ning gilabay. Medyo bago-bago pag yun kay doon na may fresh pa nga dugo. King Perez, News 5. Subay sa kasaulugan sa Women's Month karong buwana, usa ka panagtigom nagtuki kun nganong limitado ra ang kahigayunan sa mga kababayen-an sa pagkupot og posisyon sa nagkadaiyang sektor sa katilingban. Sugin ni King Perez. Naghugpong ang mga kababainhan ug mga tinunan sa University of the Philippines Cebu alang sa sustainable development. Ilang gisgutan ang leadership role sa kababainhan sa mga dagkong suliran sa komunidad nga giatubang karon sama sa climate change ug disaster preparedness. Bisan sa mas bintaha nga kahimtang sa mga kababainhan sa Pilipinas kung sa hisgutan sa leadership, kunitandi sa mga silingang nasod, matod ni UP Assistant Professor Kyra Alburo Cañete nga doon nagyapoy suliran ng women's sector, sama sa kakuwang sa panlantaw sa pagmugna og mga policies alang sa development. Nagpabiling dako sabang disparity tali sa mga lalaki o babae sa Pilipinas sa pagkupot og leadership roles. Well, in development in general, no, this has basically been a process that has excluded women for so long, no, and it has only been in the last few decades nga ang mga kababayan-an hinay-hinay nga nisulod ani nga hisgutanan. Dugang ni Alburo Cañete nga tataw ang suliran sa women leadership sa mga komunidad. Tungod sa nagpabiling panlantaw nga kutob lang sa pag-amuma sa pamilya ang mga babae. Ingon man mga gender stereotypes sama sa pagka-emosyonal sa mga babae. Paghapong idea of woman as the nurturing mother, no? And basically ang huna-huna nga woman nga kanang emotional, no? So therefore there's nothing wrong with being emotional, with being nurturing, but gihatagan siya og negative connotation nga you are less effective as a leader if you are emotional and which is attached to femininity. King Perez, News 5. Subling gipahigayon kagabi ang tinuig na nga police fashionista nga gisalmutan sa mga police women gikan sa mga buhatan ubos sa Police Regional Office 7. Karong tuiga gitugutan nga makapil ang mga lesbian police women. Sugin limi JP Laucatsera. Gatusan ka mga tao ang nagpanon paingon sa sud sa Camp Serio Osmeña alang sa matag tuig nga police fashionista. Sa mga intermission numbers lang daan, nahugyaw ang mga nananaw sa mga gipasundayag nga talento sa mga police women. Akin lang ang asawa ko! Akala mo lang wala, pero meron! Ang mukha mo. Bakit ganun? Sinagon ko naman! Ayaw kuminig! Dunay nagpakita sa ilang katakos sa pag-acting. Dunasay misayaw. Apan ang highlights sa maong kalihukan, mao ang panagtigi sa siyam ka mga kandidatang police women nga giparisan sa mga lesbian nga mga pulis. Nagrepresentar sila gikan sa nagkalain-laing police offices ubos sa Police Regional Office 7 sama sa Cebu, Bohol, Siquijor ug Negros Oriental Police Offices. Karong tuiga ang labing unang higayon kung diin gipaapil ang mga lesbian police women sa police fashionista. Giaprobahan ni PRO7 Regional Director Prudencio Tom Banias ang maong programa isip usa sa mga kalihukan pagsaulog sa Women's Month karong buwana. Matod ni Banias nga ang pag-apil sa mga lesbian police women maitubag sa nagkausab nga panlantaw sa sexualidad sa katilingban. Well, sabi nga as we go along we change and then parang gusto nila ng ganito to showcase their talents and their wit, their intelligence. So naman ta mga question and answer portion. JP Laucatsera na nagsasabing aanin mo pa ang magandang babae kung ang hanap rin nila ay kapwa babae. Agay!
is 5. I must say, Caption ni JP. I was a kukusod. But I must say, Glenn, there's great talent in our police force. Ang ngayon sa kayo yun ang atong mga police women. More power. Pero wag yapon nakasabot sa gingon ni JP. Wow. Usbala niya to. Okay. Maugkato ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay gilang kutob sa balita, aksyon!